Manong Lando, an-anusan nakpailaang mon. Sapay ko matadi ka mauma amang tultulong kanyak. Uwin ka bagis, danag mo na ya. Asino ko matagtitinulong ngay no saan natatayong agkakabsat? Wen matkit di Ang dagiti daduma kakabsat ta, padak mat idang awan mabalbalin da. Si kalat imasenso akabsat mi. Kaanon to nga tamot abumaknang kami. Ay, dumting tulat ta day ta, akabagis. Saan pa siguro ngay ta? Ngam adan tulat ta. Basta agsalukag ka. Taure ka sa no ti ayat mo abumaknang, no di mo matdang gaya ni ti aramid, awan serbina. Wen matkit di amanong. Anya ngay, makipag nagadak pailaang dito'y balayaw, bayat ti panagsapsapol ko iti trabaho dito'y syudad. Alawin, awan problema ti siyang. Ay, siyak ditan ipagsele. Ingka ginanan, ituloy kong tilablabaam. Ala saanen, nagadutoy lalabaak. Sapay pasig nga ules ang nagpupuskol dagitoy. Man ano kumangay? Washing machine mo taramatag. Alaki din, ingka ginanan ta siya akong taglaba. Ala, sigurado ka, ipag. Wen, ala, siya ditan. Ingka kidag silpunan tag-relax ka mat, ipag. Kakaiso na nga anda kakatulungam. Anyat serbik nga anda dito'y balay yung ay, no jak tumulong ka dagiti trabaho dito'y. Ay, Manong Lando, mangantayon. Nakaluto akon. Nakagauak pa yan. Eh, kastaya. Alang aron. Mangantayon tanay, mabisinak mo tayo. Nala, ingkalatan sumango iji lamisaan tayo nakayaban ni ipag iji paraangan. Agsibsibog ngamin itimulan na amasitas. Kung nakasyak kumantimang sibog no madamdama. Ala, pakiayab mo itong harod matan na giti kakaanakam, tamangan tayon kabagis. Wan manong! Parbangon mo, gaya man. Nasapa pa'y bakit? Hindi ka pa'y bumangaw. Ana, asin mo dyan agwalwalis, kat parbangon pa'y laon. Niti siyang siguro Amumait masapsapa bumangbangon di kabsat ko. Naggagat day dyan akabsat mo. Mababayinak pa yan no datuma. Tadandani iso amin nun ti mga ramid ka dagiti trabaho dito'y balay. Mas dawak mat nga ron. Gimagat-matan niti siyang. Kat sigod na sadot day ta akabsat ko, iti ubing kami pa. Ay kat, nagnakam siguron iso agimagat. Sa bagay mat ka diya. Isa bay-bay amlaeng no kayat na tiyang trabaho diti balay, bakit? Nasayat ka di, tapno saan ka amaringkatan ka nagiti trabaho diti balay. Ay, kapailak mo't, tanarwamak mo't nga agtagtagi balay, lakay. Basta bay-bay am ti kabsat ko no kayat nakaatulungan. Alang harot, ta inak agluton. Nasapa pa Iturog mo pa tawan klase dagiti anak ta. Agi na nakamuit. Sana palay, tadda ni ti siyang agluto. Ay, Manong, mabalin ama amuan ti password ti wifi yo dito'y balayaw? Ha? Aywan, nalipatak mo tan ngayon tayo. Di mo mo't ngamin impalagip. Kamamok lang amin iti agsapang at nagayam internet yo. Sige, ta-i-connect mo ti cellphone mo iti wifi. Tapno maka-internet ka mo, ti siyang. Bakit? Ayaw ni ti siyang. Nakaturog pa'y laeng. Napuyatan samot na nag-cellphone idirabi Anya? Napuyatan nga tawan no madetirik na na. Ay, tsaka mo mabainat mo't amang riing. Sige, tenak man kita ni ti silad na. Ti siyang, aldawin. Agreeing ka, antayin ka mga anoyin. Apay adi ka bumangon. Madeti bagbagim? Wan nga rod Manong. Nagsakit ti tultulang kan laslasag ko. Apay nga Agurigur kaya? Saan mo't ngam, bannog ko la siguro dahito Manong. Nagpupuskol ngamin nga ulas na gitay linabaki di kalman. Ha? Da kayo man pala tagluto tamad maditibagik Manong. Ay lakay, ibagan man kan ni Tisyang. Ta laban na dagiti pagsukatan na no kas diyang agdigos. Iwara na mo ngaminan latan ija banyaw. Ke umangot dagiti lupot na. Sige,
Tabaga akto ti kabsat ko, bakit? Ken dagitay pangpanganan na iti saramsam na ijay silid na. Ay napo. Naurnong ijay igid ti kama na. Makutkuton pa'y kit din jay kama na. Napanan naman aya, bakit? Nakaturog man na. Ay kastalatan ti aramid na. Maturog ken manganlatan. Ay, hindi lagayam damo ang nagagat ti kabsat mo. Sumagmamano lang nga aldaw agim magat. Ngamit ha, rumwaran ti pudno nga ugali na. Awan nga ron. Nadlaw kumot da ita. Kunaklano agtultulo yan ti kinagagat na. Ngamsan mat kaya. Ay, baga am to jay kabsat mo. Naimbagken ka ta kabsat mo. Tano siyak ti mangibaga, ay amangan no sintirin na. Kat aga pa kami pa'y. Banag adyak kayat ang mapasamak lakay. Tisyang, tulungam ni manang mong agluto. Wen manong, anyat ginatang mo ama si Daya. Karnet kalding, ag pinapaitan tayo man kan kaldereta. Wow, naiimasa manong. Ay, pasensya kan manong May laklak ama ko na paggasgastusam. Awan po'y mangamin trabaho. Ayos laeng. Hanggang, apay no ituloy mo tiyag eskwela. Sayang mo, di narugyam a kurso. Jak mayulon tag eskwela manong. Amangan no mabagsakak tulaang. Sayang ti bannog kun kwarta. No talaga akayat mo aragpatan ti arapap mo. Ipamaysam tiyag eskwela. Siyak ti mang paadalkan ka. Basta ikarim at arimaanam ti ag-eskwela. Saanan manong? Trabaho ti kayat ko ta kwarta adagos. Kayat kong tagsweldo. Anya? Ibirukan nakman kay di iti trabaho manong. Basta saan nakatulong tadyak kayat tagtagibalay. Narigat ti kasta trabaho. Sige, kasaritak to nga rod tayo amok. No, adda pang isarkan nakin ka at trabaho. Siya, nga laam dagito'y jakus usaran abadon, wan. Kukuha mo dagita. Ay, nagpipintas mo dagiti abadon, manang. Itad mo amin dagitoy? Wan, nakadulin mo't la dagita. Iso nga, itad ko kan tap na ataw saram. Alakat, thank you, amanang. Kan dagito'y pa sapatos kan sandal. Amok nga agkasakaan ta. Iso nga, eksakto lakit di dagita ken ka. Wow! Nagpintas mo dagito yan. Ay, thank you manang Ay na, nagsayaat kayo kani manong kanya. Awan anyaman na ading ko. Basta tumulong ka kuma iti trabaho dito'y balaywan. Ure agdalus laang ti aramidam. Iliwag ngamin ti kinagagat mo iti damom ti nagnaed dito'y. Ha? Ay, saan ka masaksakitan ading ko? Maistresak ngamin no makitak narugit ti balay. Ay, sige manang. Agdalusak to. Nasayata nagawid ka, Tisyang. Di kan sa magkano tumultulong iti trabaho iti balay da manong mau. Apay, asino tinagipulong kada kayo? Ni Manong Lando? Wano di sarampiang asawa na? Imawag ngamin ni manong mo hindi kalman. Dinamag ka. Kasya tinay bagana. Tumultulong ak matiti trabaho ijay. Naggagutak tupay. Siya kaming tagdalos. Aglaba ka nagluto. Saat nga gipulong di kabsat mo no tumultulong ka iti trabaho ijay. Laglagi pa makipagnanaid ka lang ijay. Iso at tumulong ka iti trabaho. Di kag sadot-sadot na kababain. Wen ka di. Danag yun aya. Ay wen. Isa nagawid ak taumayak man dumawat iti kwartayo. Jak pa'y nasingir tin lakok nga aba kanilaya. Asino tinanggatang tasyak ti mapan mang singiran? Kasapulak ngamin ti kwarta. Tagaplayak iti trabaho. Jak kaya ti umutang kadamanong Lando. Ta ibuy-buy dan tumanon. Managibuy-buy dagi nga agasawa. Masurunak. Agawid ka nga minayin. Tadi ito'y lugar tayo ti pagsapulam iti trabaho. Anya kumamot at trabaho ti masapulak dito ingay. Pang probinsya trabaho. Kaya't kuy syudad. Nauma akong dito'y probinsya tatang. Kaya't mo ti agwitres, Tisyang. Ha? Sa dino manaw? Kan akin restaurant? Tay kumadak kala restaurant
Amangan mo ano tay turo-turo. Dakkel a restaurant tayo jay. Gayem ti kumparek ti akin kukwa. Ay, maya nga ro damanong. Sige, kayat ko. Kaano nga amang rugi Isubmit mo to para iti requirements mo. Tay sudan to ti mangibaga no kaano ti panang rugim. Di siyang umay kamanganan, nakagao akon. Ay, sige lang manang. Madamdama akto na mangan, nabsugak pay. Aya? Sige nga Rod. Umuna kami namangan kan manong mo. Lando, nakitam, jay kan kanon jay kabsat mo jay kusina. Oy, mangan iti litson manok. Isumo lagaya man nagpaudi anangan. Taad da insangput na alit John. Ay, alagayam insangput na amasida. Hanggang di na enroll, di mangan tayo. Alala, bye-bye amon. Nagsweldo siguro, iso ang matang itilit John. Mali tikas ni nga ramid na. Gumatang iti masida, ngam para ken kwa na lang. Saan ta patakas niya ken kwa na? Open diti balay. Noanya ti kanan ta, kanan naman. Ala, bye-bye amon. Di mon sitaan, tamangan no agapa kayo. Sana mabalin tikas niya nga raramidin na. Iparupan na lati kinaimot na nukas niya. Tisyang, nagsweldo kan? Ne, apedam damagam manong. Ay, kat madamag ko lang mo't ha? Kaya't ko lang ipalagip. Nga umadanin ti due date ti silaw tayo. Ha? Mangtad ka kumaore basit lang nga share mo. Anyamatan? Gaputag susweldo ak, namnamaan yung matan ti maitad ko. Urayan yung mat nga agdisnuto ak Didak mo dagdagan manong. Saan ka dagdagdagan? Ipalpalagip ko lang ading ko. Ay, pumanawak lang iti balay yung manong. Mabayin ako na makipagnaad. Lumasin ako niti pagnaadan. Ni, saan ta ka mo napapanawan? Basta pumanaw akon. Pag naadam kumangay. Agaba nga kiti pagnaadak dito syudan. Ay, lakay. Gimuran samat tan jay kabsat mo. Pimanaw matan dito'y balay. Baya ma, nung kasta ti kayat na nga aramiden. Linapdak mo ngam talaga nagpilit. Di na kaya ti maobliga nga agbayad iti bills. Isa pimanaw. Diyak mo't pilitan nga agbayad no talaga adi na kaya ti mangtad. Hanggang pimanaw na tamay. Ala, anya laangan nga ti makuna ni tatang. Ibagag to ti agpaiso ka ni tatang bakit? Nay, apay. Pinapadaw dakan di tabalayaw, balasang kaw. Ay, anyat nagan mo itayay. Ay, siyak niti siyang nana. Si Kangay, anyat nagan mo. Ay, siyak ni nanam arusana. Ay, apay, pinapanaw dakan di tabalayaw. Ay, saan ko abalay dita, nana? Balay ti kabsat ko. Ay, amang ano anda mo mapagabangan dito. Ay, awan napuno amin, hangam no kayat mau. Umay kaag na udan di tabalay ti kaanakak. Di tangamin ti pagnanaudak kay. Nalawa tay silid ko dita. Ha? Libre? Ay, uray ang bayad ka laang mo. Ay, ti lima kasot. Ngam, siyak ti pangtidam, wan. Ta, siyak to ti pangtid, iti kaanakak. Katulong da ka dita, nana? Kasla-kastan, na totally katulong. Ta, anti-dakit nga raw. Ay, kababain sama. Saan? Siyak ti makamaw. Nasingpot ti kaanakak. Basta tumulong ka laang agwalis. Uray, agwalis laang mo at aramida. Ay, sige nga rod, nana. Taisupay ti pagabang ko. Makatipidak basit. Sir, mabalin ka di makipagnaud pay laang dito'y balayo ni Tisyang. Best friend ko nga men. Pinagtalaw da nga men ngay di ta balay ti kapsat na. Uray, agkasilid kami at nalawa mo ti silid ko. Sino ang kapsat mo? Ni Manong Lando, sir. Ti may sa kanagiti ka arubayo dito. Kastaya.
Ay kat makamu ka na Rosana. Ako na mo ta best friend mo. Ay, wan, sir. Kaasi nga minto'y gayom kaw. Kayat ko atulungan. Pumanaw tumutlaang kanaw no makasapaw iti pagabangan na. Sige, makamu kayo. Okay la kanyak day ta. Oh, makitam. Nasingpet ti ka anak ako nagtumay. Wen nga ron. Ngam, apay ngay sir, ti awag mo kan kwa na. Kan nana ti awag na kan ka. Kwa. Kasta nga minin ti nakasanayan may nga inawag may. Kat basta tay abang mo 500 Siyak to ti pang tidamway. Oh, apay ngay mawag kayo tatang. Ay naawan pa'y sweldo. Kan basit ti sweldo ditoy. Apay nga yapin manaw ka iti balay ti kabsat mo, anak kaw. Kaya't kung arod matag-solo. Hindi ka lagbain. Iti istambay ka, nagkabang ka kadakwada. Gamidan trabaho, pimanaw ka lagta, nakaslawan ang yaman na. Kat, apay awang karba nga kaya alumasin. Kaya't kung arod matagbukod. Ang subli ka iti ayan damanong baw. Sana tila pakigigyan ang dita. Timon sa pamam mo tapag nanaidam. Ay na, mamok. Gayem ko ti bakit nga anti takim balay. Nasing puta bakit. Ay, kita ang basek ti siya. Di ka basta talag iti di mo na amamaw. Ay, narigat ti kasta. Ay nawan. Di kay ka di madanagan. Ang Muktar Aramido. Hoy, ti siyang. Inalam ti kwarta kinalahas ko dito'y drawer ko anya. Ha? Ni, saan mo nana? Jack matlinuklukatan day ta drawer mo. Aho, datalaang mati adda dito'y. Tadatanga raw ti agkakwartaw. Iso asi kalakit di tinangala kadagita alahas ko. Ay sapay nagdakkel ti kwartak. Ken puro abalitok dagitay napukaw nga alahas ko. Ni, awam mo tinalalak nana. Na, di kaglibak ti siyang. Amok asika tinangala iti dayjay. Isublem ti 100,000 ko. Ken dagiti balitok nga alahas ko. Awang nga rin nalalak. Apay ayang ay pilit yo. Di oray kalkalan yo ti bagko. Pumadaw kalangan dito, iti siyang. Agtatakaw ka mo't gayam. Ha? Talaga pumanawak? Tapabasulandak mo titisan kong aramid. Makigyanak man na diti balayo iti uray 1 week niya manong. Taag biro kak pa iti pagyanak. Saan ka nga minan na pumanaw? Tawan mo't mang papapanaw kan ka dito. Kababain nga minti makigigyan kada kayo manong. Ada tao. Mabit lang, tayo nakitaan. Ada ka diti kabsat mo, ni Tisha? Well, sir. Apay ka di tikapsat ko? Napukawan kami ngamin iti kwarta kan alas di tabalay. Kaya't may kumamakasarita ti kabsat mo. Pimanaw ngamin asaan na nagpakada ni Rosana akatulong mi. Kaya't may kumati agdamag ka ni Tisha. Tayo suda tinagkadkadwa. Di kay matanagan, tapaayaban mi matisigod ababaunan mi. Napukawan akmutlaang iti kwarta ken alahas. Kaniti siyang ti atapag anangala iti dayjay. Isulakit day ti agtatakaw. Ni, apay nga kasta ka nana. Di ka kumamot agpabasulatan na. Awan mo tinalalak. Ulbud ka ti siyang. Si katulbod. Na. Taimbaga makaanakam da sir. Ngam saan matgayam. Katulong da ka maggayam ditoy. Saan da ka kabagyan? Ay basta sir. Niti siyang ti palutputin nyo. Tamanipod dimtang dito'y balayo. Mapukpukawan tayo. Saan tayo mo ta mapukpukawan? Edi awan pa ni Tishang. Iso ni Tishang, ti agtatakaw, sir. Ay, saan? Saan ang agtatakaw, sir? Awan ang muk dita. Ay, agyamanak. Nakabayad dan. Dahito yan ti bayad ti tawid ko adagaran di. Kuna man no imbang kuman. Saan? Taatidog ti pila itay ijay bangko. Masadutak ngagpila. Anya? Idulin mo nga rod day ta Di mo iparang-parang di talamisan. Binilang ko nga rod. Kahit kumplitaw. Wan. Ay, jak sa ibang ko dahito yan.
Idulin ko lang dito'y balay. Ay na, may mayat no idulit mo bangkaw rita. Amom lang, aya. Kano ngay mabangkrap di bangkaw. Nalakaaya ti mapukawan iti dakkel agatad. Sana? O kupaklagan dito'y balay. Anya, ang mga no magastos mo dayta, iti awang kasiskan na. Saan? Ay, apayawang panunod ko aya. Si kamo lang arod magrante. Ay, padwak da ito ya kwarta. Agnegosyo ka? Tsaka mo, no, negosyo ti awag ti aramida. Basta, madunto da ito ilakay. Oho, kasano kumamit? Ay, agpautang nga. Agpapursinto Mano nga iti utangam, tatapintang. 5,000 rita balasang ka. Lumabalin anayon na makaturay anaya majismel. Ay, dakil unay data jismel nga utangam, tata. Ay, sus, pangalam ko mga iti ibayad mo, iti kasta kadakkel ti utangam agatad. Aglako aktaw iti taraken ko ababoy. Isunto ti pagbayad ko ka. Basta 5,000 laang. Tapno sigurado mabayadam. Alang araw, Rita. Angam, basta makabulan laang No aglabas iti makabulan ay amumon ti mapasamak. Manayunan ti tuon na. Uy, basta ipalagip mo ta ang mga lumalipatak. Ay, saan ko a responsibilidad ti mangipalpalagip kada kayo? Ha? Kuritan yo ti kalendaryo yaw. Tapno malagip yaw. Nay, agbilbilang ka man ni ti kwarta bakit? Inawag na usama na bilangam ta kwarta kay duldulim mau. Wan, tapno ma-check ko. No nakisayan wan no saan. Asino ko matimang kisay ngay data malatag kabalay. Kati sumat. Ay naranday, saan agapaw tagasawa ta. Kat agtalakak unay kenkan. Nagkamali ka. Apay, di mo amaw nga adon ti agtatakaw nga asawa ita, randay. O, kita jay kumarita. Tinakawan nila kay na. Tainsugal na ti tinakaw na akwarta ni bakit na. Isuda Di naman ipapada kadakwada. Ta saan nakakasta? Anyat amok ngay. Iso nga awan kastay ag sigurado, randay. Narigatan. Rita! Randay! Tanda kayo! Umayak man! Sumrag kayo tabi si Aknanang! Ay, apay! Anyat ko kita, Rita! Ay, kitkitaak man dagito'y lista, Aknanang, tanay! Kasla, masushort, dagiti pa utang ko. Shortak mo tan! Ay, nagadumo, bukdagitan, Rita. Adun sa aki iti pinautagam, may sala buk to'y lista, Aknanang. Inyalis ko lang dito'y daduma buk. Tapno, adaw, ti kopyak. Anya! Ay, kasla ka mo mangup opisinan dito'y balay mo. Tanagad daw ti paperworks mo. Ay, win nga raw nanang. Narigat gayam ti agpautang. Adok ti paka-estresan. Ma-estresak mo't nga ron ngagsinger. Ay, apay. Narigat daaya masingir. Ay, permina. Nagtiwid da. Damo, dagitay nalaay ngagbayad ang manmano. Mabilbilang laang Kaadwan lata dagitay tiwid na. Ay, kay naganos ka Takas tamot ti pagsapulam. Awan na nanang, ang maumaakmat no daduma. Kasla jay may sa akaanakan nyo nga anak ni Auntie Henny. Po nagtiwid ngagbayad. Amok tumot laeng inbabae na jay inutang na kanya. Ha? Apo? Sino mo nga ti babae na? Adaya mait. Adamot nanang. Ay, narigat lang amin tagsasaukan. Ang basta adamok. Jakla kaya tiag sao, ta mabutungak nanang. Anya! Kwarta man bakit? Pangusaram iti kwarta. Kumata nga man iti butas ko kang kaputi.
Bayam, siya kung ti gumatang, tamangan no ibabaim ti kwartang itud ko. Anyang ibabae, mga ibagbagamay. Ay na, adun ti amok akasta lakay. Adun dagiti umututang kanyak a babaero. Umutang da kanyak iti pagbabae da. No, amo mapagbabae na. Apa utangan pa'y langay. Di mo ikanin idaan, no, pagbabae na ti utangin na. Ay. Sayang, tip maporsyentaw. Isupay mo ta. Na, ikan naman iti kwarta. Taigatang ko iti butas kang kaputay. Intag ko aming keng katay naglakaw iti paryagan tarong. Ikan nakmut na iti kwarta. Ay, siya kung ti gumatang iti butas kan kaputem. Oh, anya size ti gatanget. Ibagam, tamapanakon. Basta jak kayat nga agigam ka iti kwarta. Ibagam, ti kayat mo agatangek. Tasyak ti mapan aggatang. Nanang, ada kwarta yaw. Bumulod man. Ay di, agpapautang mo di asawam. Awan kwartam. Di nakaikanan iti kwarta di manugang yaw. Masurunak. Nakaimimaw. Anya? Di umutang ka. Papursintuam. Sigurado ngay kan na ka. Anya? Wan, pautangan na ti sa balay. Si kantulaki di ti sanay. Nakarkarawa di na ikan. Iso sanay. Awan la amukaw. Tata Bentong, agbayad ka na. Agbubuotin tay listaan ti utang mo. Di ka mo agbayadan. Ay pasilsyakan balasang ka. Diyak pa'y nakalako iti baboy. Ay na, kalkalapay mo data ababoy. Idi pa'y la ako nam, nga ilakom, ngam di mo pa'y nalaklako. Imposible mo daytan. Pasensya ka talagang balasang ka. Gaawat ngamin ita. Iso nga awan sa tiigatang da iti baboy. Awan mo't gumatang. Hay, bayadam ti porsyento ti inutang mo Binulan nga porsyento. Tulagan ta dayta. Di mo kumadakkelan ti porsyento na at no sa anak mo't amarigatan. Ay, noan niya titulagan, iso ti matungpal. Di kay ngamin kundi utang no di kay mo't gaya makabayad. Ay, my goodness, kit ti kastoy. Agpapada kayo amin. Nagtiwad kayo agbayad. Adan sa mo ngamin babaim, tata. Awan, laklakayan ako agbabae agpailaan. Hindi nakbut pagsawan iti kasta at saan ko nga ugali da ita. Napudno ak ka ni bakit ka. Nyatamok ngay. Nukas mudla ka da kayo, dagiti daduma papautangak. Ibababae dati, utangin da kanya. At dapay ka lalakiro nga umututang kanya. Amuyo, jay manugang ni abalayan nyo. Jay napudaw manugang na. Ay sos, nagaduti utang na kanya. Itit na kano, iti boylet na. Boylet? Wan, tata. Jay mo't kapsat na. Isugsugal na mo, utangin na kanya. Ay, saan nga mo, jay asawa na agsugsugal. Anya? Wan, ay, aduwa ti amok. Ang jakla kaya ti agsao, tata. Narigat ti agsasao. Mano ti utanga, manong randay? 10,000 pesos ko manood da, ating jupay. Oray pa porsyento Ay, isaan? Jak agpapaporsyento. Basta ikang kalatan Ang bayadam tumulain to no may abulan Tane, ada pang usarak iti kwarta. Kawa na. Promise. Itag kung tumulain ating jupay. Apay, di mun samo as-asikaswan dagiti mulam anateng randay. Si maduta ka. Nagriga mo ti aggarday. Nagpudok. Nasakit ti sikag nagtrabaho iti daga. Anyalat ko dito'y balayan ngay. Agpadakal iti bukset. Di naktulungan ngagsapaw iti kwarta. Ay katumulong iti sa bali awangas. Basta sana pa naggarday. Ta nagriga ti agtrabaho iti daga. Anya? Diyos kay, baka manahin. Ay, wala yan. Talaga kasta pare. At swerte, at damalas.
mayroon na lang agmamalas kay tao. Ang patsag, ay sumarano agsurti ka tao. Kasanong hitay tuyay. Naipaabak ko mo tinutang ka. Ay, tumutang ka ba rin pautangan ka, kahit mo? Ay, agpaisaw. Alamang raw. Total, dakal tinaba mo ita. Manaw, tiutangam. Ay, gismil ko ma. O sige, anayin ta na 15,000. Tapno dakdakal ti mapangabakam no bilang laang. Alamang nga ro paray. Apay nanang, mano ayat ti utangam. Ay, 2,000 lang, balasang ko. Tapno, mabayadak mo't lang. Amagan ngamin no marigatan nagbayad no dakil ti utangag. Ala, pasensya kayo na. Uray katugangan kayo. Masapul nga ilista ken agpirma kayo. At pag pinirmaan tayo, akasuratan nga imutang kayo kanya. Wan, Rita. Mawatak mait. Sige nga rod mabitlaeng taalaag tinutbok ko, nanang. Nayuna man ti utang ko, Jupay. Uray 5,000 manay. Ala, kasanungatan. Di ka pa'y mo nakabayad iti damo nga inutang mo kanyak, manong. Kwa, bayadak amin nung may alawas. Promise. Anya? Makaigamak iti dakil agata din to nung may alawas. Isuan si kanto ti unag abayada. Ala, sigurado ka? Why? Promise? Uray alam amin nga ay dek. Tapno da pang tenglam kanyak. Uray darom na, no diya makabayad. Sige nga, Rod. Pagbigyan ka ngamlas da ito yan, Kat pangaasim tagbayad kanton. Manang Rita, umutang akman kan ka? Mano ti utangan, Jopay? Ada porsyento ti ipautang ko. Wan, amok day ta, manang. Sige nga, Rod. Mano nga ti utangam? 15,000 pesos, manang. Sige. Mabit lang taalaag ti utangam. Kantay pirma am akasuratan, wan. Maya may day ti manuyaw tatabintaw. Ay, pagkwartaan day na. Apay ngay adi yung ilaban. Ay na, masaduta ka. Taraknek na talagitan. Gatangag to'y may sana. Anya, nangina na kita maraok. Di uray man. Ala na, gatangag ko. Ngam utangag nya. Ay kat, ala, makamuka. Sa bagay, talaga nga ilakok dagita ang tawan maipakanay. Sige nga raw, utangag kung to'y may isa. Ay, anyan tayo. Naabak tayo mo paray. Talaga kasta pare. Bumawi tayo nung maminsan Ay, sayang nyong. Tatabintaw, utang man ang tidaduma amano yaw. Natay mo tantay mo na nga inutang ka. Anya, kaano nga bayad ka nga ibaraw? Bayadan pa yatay imo na nga inutang mo. Ipampaminsang kunto abayadan ang? Promise? Sige, makamuka nga raw. Apay, papapanam si Karande. Kanayon ka nga awan dito'y balay. Inalda warumwar ka. Kasla ka lamang opisina. Agsapsapo lang ron iti pagsayatan. Bakit? Nabayagan. Rumrumwar ka. Gam awam mo isang put mo apagsayaatanan. At danto Mangrugrogi akpay lang. Mat ngagsapsapol iti pagsayatan. Kwartang mangki day. Ay na, sana mapidpidot ti kwarta, Rande. Abay nga men, adi ka garden manan. Tapno at dailakom. Kat ada pangalaam iti kwartam. Nakaimimo ka nga asawa mo. Asawam imutam. Talaga akasta no kayat mo ti makakwarta. Ay kat agdiskarte ka Kapilitan Akasta ti aramidag. Ti agdiskitar. Ta imutan na mga asawam. Kasano adi ka imutan. Kat simmadot kamutan. Ay, no di ka dumiskarte, awan na agbisin ka, Randay.
Ay, may kamanaw na manok ko na ito'y utang. May katlaon. Kaya unta ta. Agbayad aktaw. Ilistampay lang ti utang kao. Tapno di mo malipatan. Igulpik to abayadan. Kaano nga'y barok? Inton makatsamba ka, ha? Ne, nanang, ipalagip ko tay utang nyo ang mga numalipatan yon. Ay, saan? Diyak tumalipatan day jay, balasang ka. Nakalista, dito'y panunod ka. Eka, di kay pay agbayad aya. Dumakkel ti porsyento na, no itantantan nyo. Ay, diyak mo't makalaklakaw ni tay buryas ka. Tay suko ba, ti bayad ka king ka. Yun na ate buryas siya. Ta isunti pagbayad yung kanya. Ha? Ay, kayat mo aya? Katuan na kayat ko. Tinapatag, mabayadan nyo ti utang nyo. Diyak ngamin makaturturog amang pampanunot ka dagiti pautang ko. Maistresak nga agpanpanunot ta nagrigat mo tagsingir. Ay, apo. Apay, adi ka makaigna rita. Bumanahong ka kirabiain. Ay, Maturog ka, tamadisturbo ak akaabay mau. diyak nga rod makaturog amang pampanunot ka dagiti pautang ko. Anya? Ni Kandra, di pa'y nakabayad a pulos. Dakkel jay inutang na. Ni Milay, 5,000 jay inutang na. Aduda pa'y. Ay, apa, madanagan ka. Ang mga no, di da makabayad. Sayang ti naglakwak ititawid ko adaga no di da makabayad. Kasla, dinawat dan titawid ka no kasta ti mapasamak. Maturog ka kiting. Yan na naman ta panuno mau. Ituloy mo tag panunot intong bigat. Tapno makaturog ka bay. Diyak nga rod makaturog amang pampanunot iti pangutang ka Ay, apa, nagrigat na yati kastoy. Ay, inaktuman laag singiran. Singirak idan. Sursurak ijay babalaydan. Agbayad kan, Tata Bentong. Diyak makaturturog amang pampanunot iti inutang mo kanya. Ay na, pasensyakan balasang ka. Awan pa'y matay ururaya ka kwarta. Ay na, day takot ti jak pangayatan amang pautang kada kayo. Taawan pagbayad yo. Nagdiwid kayong agbayad. Pasensyakan Rita. Di balay, agbayad ak tumatlay. No mo yung amin nga awan pagbayad yo. Di kay kundi utang, tata. Di kay lang mabain iti kasta nga aramidin yo. Agbayan kayo mo ta? Ala, agbayad ak daw no makabayad nila kay mo kanya. Ha? Ano nga utang nila kay ko nga ibagbagayo mo, tata? Ada utang nila kay mo kanya, balasang kao. Sana kwarta, nga manok ti inutang na. Kung nabayadan na itaalawas, nga awan ba? Iso nga orayag, ti pagbayad na, kay sumay, ti pagbayad ko kin ka. Anya? Oy, Jopay, agbayad kan? Tanudi ka pa'y lagbayad. Ipabarangay kan. Nabay bayagan ti utang mo kanya. Ay, saan ako nagbayad kan ka, Rita? Tada utang nila kay mo kanyak. Ikwitstan. Anya nga utang na? Adda cash nga utang na kanyak. Nabayagan day jay. Iso adi mo sang kabaga nabayagan ti utang ko. Tauray nila kay mo. Nabayag mo ti utang na kanyak. Anya? Ay, si kaman kay di ti singirag. Nan, bayada man ti utang natap no da pagbayad ko kan ka, Rita. Ikaw? Yan pa yung basta agsipak ka kayo, Rita. Yan pa yung baso ka. Agasam, singirak singir kadagiti nakautang kanyak. Ngam ad-adumot gayam ti utang mo kadakwada. Siyak pa yan, di agabono. 5 at tao dagiti inutangam. Pasensya ka na ba kahit? Mabutoy nga ngamin amang ipudnukin ka. Ta sigurado nga ang tanak. Nang usaram kadagiti nga inutang mo, Ay,
Kwa, ay, impaaba ko iti sugal. Anyam! Anay, ka! Di ka kudot, anay, nagsakit! Sorry ka din. Pakawarin na, bakit? Ay, pasensya ka. Ibabain ka? Singirak man la, singir! Ngam, adumot gaya dagiti inutangam! Ala, mangan kan nanang tapno makatumarkan iti agas mawain. Pumanaw ka ditaan, karya. Tasyak ti mga sikaso kan ni nanang. Anto ti danumyaw, nanang. Ay, apay apagin inagawan dak nga si kaswan. Siyak ti babae, iso asyak ti rumbang ang mga sikaso kada kayo, nanang. Uray lalaki masikasok ni nanang, karya. Nalalay nga tupay nga agluto kumsika. Mas kayat ni nanang tiluto kumsika. Ay, basta yung kay Jay, tasyak ti mangpakan kun ni nanang. Siya kun kunanay. Na, Ipatog ko dagitan udi kay agsardang nga gama. ay, No anyat naknakan niyo Taglinlinong ba kayo ang mga sasikaso kanyak? Kabalak ti mga nasisak. Sana na masapula subwandak. Basta idisuyulatan ti ka nagditalamisaan. Ala, panawandak dito yan. Naggapan nyo, nanang? Narabyan kayo? ay inak inasikaso ni Apong yu abakait. Apay, masakit ni apaw. Saan? Napigsa ni Apong yu, nga masapol nga si kaswag. Tapno siyak ati pangtudan na itilot ay kain balay na. Anya? Apay, aya paginteresan nyo pa'y laday jay. Dala nga rodan inted na atawid yaw. Nangi na ti dagaytan. So masapol la siyak ti papananday jay abalay kun lutay. Nung ngay sana da kayo tipang tedan ni apong. Ay sana mabalin agreklamo no kasta ti mapasama. Nanang, madamag kumanlaang. Asin to ka diti pang tedan niyaw, dito'y balay kan luti yaw, inton matay kayaw. Siyanak pa matay, Simon. Napigsaak pa yanak kaw. No siya, jak kaya at adanunan tikas iti taon yaw. Diya may lamain jo, yan tiyagbiag no kasta. Nuda kayo ngam no siya, kayat ko pa'y tagbiag. Uray limawan no siya nga pulo at awan kumapay no mabalain. Ay na, bakit kayo una yan danunan nyo pa'y tikasta atawag? Saan? Napigsak pa'y lang. Napigsak amag na. Napigsak ngagtrabaho. Kan kang runan ti amin. Napigsak amangan. Nasaw ni nanang kanyak asyak kano ti pangtedan nanto itilutay kan balay na. Tasak ti buridag, manang karya. Nay, agtal na ka. Di ka garamid iti istorya si Mau. Siyak ti dakdakkel ti karbengan na. Tasyak ti inauna. Siyak! Tasyak nga ro ti buridag. Siyak nga raw. Nanang, Uncle Simaw, anya man ti pagrekrekyaran yun aya. Basta agsabat kayo, agapa kayo. Apay aya, kasta kayo. Ay, daytoy ulitag mo Almanen na pa'y laang jay balay ni Apong yaw. Nakababa nang lang arudain. Ay, bagbagaan to inam Arnel. Agpinpinsyon lang arudan. Ng paginteresan na pa'y lang, nagbasit aluti kan balay ni Apong Mau. Gusto daytan. Dudua kayo nga kapsat. Urumbang ko mga katunusan kayo. Ni Apong tiag desisyon no asino ti pangtedan na iti dayjay. Umunga men si Mau. Di ka pakalaeng ang mga dang. Ta si bibiyag pailaeng ti inata. Urayan ta. No asino ka data ti pangtedan na iti dayjay. Basta siyak, ti pangtedan na. Siyak! Pasensyaan yun ni tatang ko insan. Nakababain ti aramidon na. Mapanasungsungaton ni anti di balayaw. Ay, uray ni nanang insan. Kasta matla ti aramid na. Isong awan ti rumba nga ikidawam iti pasensya. Tagpada da iti aramidan insan. Ay, huwin nga rod. Una yun dagi di adadakil ta. Bakit kinlakaydan kas di pailaang mati aramid ta. Huwin nga rod. Agkabsad da pa yung nga rod. Ay, agin inagaw daki din. Iti sanikwa ni Apong ta.
Malaka bagbagaan talata, dagiti dadakkel ta, insan. Apay manan nga da kayo dito'y balay ko, karya, Simon. Umay kasi kasuna nang, inyagan ka itisuman kun putaw. Paboritom dagitoy kahit. Ay, mas paboritom to yung inyag ko, nanang. Bibingka kang turon. Mala, idisuyo lata ditanta kanak amin na kita. Paborito kamin na kita. Nagdigos kayo, nanang. Ay saan, tamalaminak. Maminsan lang iti makalawas ti panagdigos. Saan ngay naldaw? Ay, umangamin si Maud. Ah. Numabali, nuray sana. Nagdigdigos ni nanang. Tanalaka malamin ti babakit itan. Saan ka day, nanang? Kawan ba? Labaran kayo, ano kaya yaw, nanang? Mangipapudutak, iti paglabar yaw. Ay saanan, masadutak nga aglabar. Nalagawid kan si Maud. Tasyak timang bantay ka ni nanang. Na, apay pagawid din na ngay. Sikati agawid no kayat mau. Siyak timang kadwa ka ni nanang. Maturugak ay tarito'y balay na. Tanay, narigat no agmay-may sa ni nanang ditaw. Ay, ura siyak. Maturog ak mo ditaw. Mala, maturog kayo na dwa dito tapnawan rere. Kat pagyamanak no kayat da kakadwaan dito'y balay. Umay kayo nga mino ni Jebalay. May mayat no ijay balay ti pagyanan yaw. Tada dagiti babae nga apo ko ija mga sikaso kada kayaw. Tani manang karya, awan anak na babae. Saan na kaya maasikasaw ti lalaki nga anak na? Nangruna kat ada trabaho na. Kasya ngay ang mga sikaso ka ni nanang. Sa anak mo't nga inotel, anak ko. Sa anak ngagpasikaso kada kayo. Tanapig sa akpay. Kabailak nga sikaswan ti bagay. Tantang, papanan nyo? Apayan, nagdakkel ta bagyo? Ag naidak pa ilay di balay ni Lulam. Taday, madlaw ka kung nakapsutan ni Apong yaw. Anya? Apay, di na kaya ti agnaad dito'y balay? Di na kayat, tamabain ka nung agpasikasaw. Iso asyak lang ang timapanijay. Anya? Ang mga mauna anak manan yan tiyaw. Isuman ti makakaadan na mga asikaso ko ni Apong yaw. Ha? Sip-sip day jay nga ang tiyaw. Ha? Ambok tumo ila jay balay ni nanang ti almanen na. Ay, kadagpada kayo lang nga tatang. Uremot da kayo. Al-almanin nyo mo at balay ni Apong. Sakmut talaga ti pangtadan ni Apong nyo iti dayjay. Ta siya nga roti buridak nga anak na. Sa bali mo ti rason ni Auntie Karia. Isukan no ti dakdakkel ti karbengan na iti dayjay abalay. Ta isukan no ti inauna. Ay, siyak. Siya nga roti buridak. Tatang. Nagpintas ngamin ka ti lokasyon di balay ni Apong yaw. Igid amis mo ti kalsada. Nagpintas a pagbisnisan ijay. Iso nga almanan launa diyan tiyaw. Anang, umay kay agnaudin ijay balay, tanay, nakapsut kayon. Umay mat ni manang mo dito'y numamensan. Awan kaste adda ka na yung nakadwa ma. Damdamagan da ka dagiti apo ka nanang. Agnaud ka kanun ijay balay. Kato'y balay kon ngay. Asino ngay tagnaad. Isira tayo ha? Anya, mapantayo ni ijay balay. Tayimpake ko, dagiti kawasyaw. Ay, malang aruda. Da kayo ti makamaw. Kalaat mo't nga mina na kimapsutak. Bakit ka talagan? Ha? Ti kunana nakasigurado no alaen na ni nanang iti balay da. Bayan nyo, no iyawid da ni Apong nanang. Di ka man makinagawin. Ay, wine! Kukwa na laeng ni nanang. Takukwak mo't ti balay ni nanang. Anya, ay, saan ka di akas tananang? No kaya't yaw, kasarita yun to ni Apong. Tadwa kayaw apang tedan na iti balay na. Tapagguduan nyo ko ni Uncle Simon. Ay, saan? Siyak laeng timang tawid iti dayjay. Bak nang mo't laeng dayjay nga uli tugmaw. Sige, mapanak iti balay ni nanang. Tainak itrangka. Kino nakatrangkan? Intrangkan ni Uncle. Ay, kasukatak at iti dakdakkel ti tulbog na. Tapno awan ti sabali ang makalukat. Siyak laeng.
napasama ka na akong yaw. May sagsangitam. Kasaya ta si Mang Bad gayon, tatang. Natayan niya pong. Saanin nga gangangas. Anya. Nanang. Ay. Maya! Ay! Anya jay inyawag mau, ija kasinsin mau. Ano ni apong yaw? Natayan, nanti. Anya! Ay! Ay na! Nanang kuya! Apay ngay! Alinibasan na kami. Apay ay na! Di mo man laim bagamit. No asino kada kami kan ni Simon. Timang tawid itinapanawam abalay mo. Ay! Siya ka daw. Naglaing kan. Apay, ada kasuratam, amang ipanagnak, asikati mang tawid itinajay. Automatic asyak balay ka tinakagsatan ti anges na. Kansyak ti buridak nga anak na. Ay, sana mabalinti kasta nga ibagbagam. Ha? Aglinipat talang agkabsatan no kasta kasiman. Ha? Tatang, anti husto ko man. Hey. Di kay agapay ti sango ti bangkay ni apong. Pag-aasiyo. Ilakaw ti balay ni apong yaw. Tapno awan apalan jay ang kalbaw. No ila ko yaw. Pagkuduan niya ti mapaglakwan nanang. Anay, tanababa ng mula nga amang jay kabsat ko ng siyak. Adaw ti anak na amang tulong kan kwa na. Siyak ngay, may sa ti anak kaw, si Kalaeng. Nanang. Naala kaw ti papeles ti daga ni nanang. Isu nga awanan ti maaramidan ni ang kalmaw. Gumma talaga dahi dyan nga antay. Inla ko nakidin dyan balay dahi di apong yaw. Ala, baybayan yun, tatang. Sana bale. Tasaan kayo abaybayan. Adu kami nga anak yun, ang tulong kada kayo. Oh! Nasakit nga ron nakam ko kaniyan tiyaw. Punasan nyo day ta, sakit tinakam nyo, tatang. Itajulatan ka ni Auntie Dayjay. Anya pa'y latsap-sapulin nyo, aya? Kat binulan mo at nga ikanda kayo iti allowance yo. Nakaw. Tatang, baybayan yung Dayjay. Itajulatan ka ni Auntie. Kandi kay agimula iti sakit tinakam iti kabsat yo. Taawan maganap yo iti dayta. Nanang, rumbeng la pagbingayan nyo kani angka. Saan nga raw? Abay, di ka makaaawat, Arnel, Kitaan nyo. Di na kay kasarsaritan ni angkel. May ramaraman pa yun na mismisuutan na no kwa. Pumadawtan dito. Tapno maliklikak jay kabsat ko. Anya, papanantay ko ma. Ada nakita ka a house and lot. Isunalaang taadayo dito'y dayjay gatang kabalay. Anya, ay jak mabalinti pumanaw dito'y Ta dito'y ti ayan ti trabahok nanang. Makaamo ka no agbati ka dito'y. Basta siya. Umakaraktaw ni ti pagnaidan intun magatang ko jay ilaklako da abalay kanyak. Ipatawid kun ka to'y balay. Tabangan no madamdama mga sawa kamutay. Kaya ti makikabalay iti agbali na manugang kaw. Iswa lumasin na kaw ni ti pagnaidan. Okay. Aking balay nga rod itigatangan nyo ngay. Amaw ni kumarek ti aking balay. Mapan kabintak tayo nakbayadan ng ti balay. O anya ngay maray, mapantan. Wan, itaypay ang nakarubuatak. Si kalat ururayo kun maray. Nala, mapantang arudan. Agkumyutan. Iplitsan nakatawan kwarta. Ay, wan. Ay, danag mo na ya. Kat, anya ngay, nakasaritam ti aking balay. Imbagam, mapantay taijay. Wen, inawagan jay kumarek. Tajay kumarek tadakuntak na kunkwana. Ay, kunakman no am-amom di agilaklakaw iti balay. Saan? Am-am mo ni kumarek. Ngam siyak jak am-am mo. Ang busy jay kumarek. Iso asyak laangan timang kuyog kan ka. Amuta nga raw ti papapananta, maray. Wen maray. Intad jay kumarek ta adres sa papananta. Ay na, nagpintas dito'y maray. Nalawat arubayan.
Ken awan karubam ditoy. Tapasig magayam a for sale dagita babalay ti karubam. Huwag nga rod, Maray. Ay, no, adala ko makwarta. Gatangag amin dagitan, Maray. Wen nga rod amare. Mom, kastoy ti arapaap ko apagyanan, Maray. Isu na lang takasla na baba dito abanda. Okay lang, daytan, Maray. Sana problema. Nga masino nga ti kadwam tungag na dito'y maray. Ay, awan may sak, Maray. Umay kanto agpaspasyar No, kaya mo ti agbakasyon, umay kanto lata, Maray. Sapay ko ma, taibak nang nadayjay ngay naguman na. Tatang, agsasao kayo man ang may sa. Hey, malaglagip ko nga raw, dinaramid di kabsakaw. Sapay ko ma, taibak nang na kung kunak. Ay naapo, dayta kay manan. Lipatin yung dayjay kunak lang nga roden. Ato iti kwartayo. Inted dagaret. Sindi ken joy dayta. Ken daytoy matitid ko para kada kayo. Ay, kaya manak manan Nawanan niya man na tatang. In kay kitdik pa siya. La, rumwar kayo. Tain kay agpapukis. Ag-shopping. Ken mangan kayo itiruan. Tapno, mayaw-awan nyo man. Di pampanunutin nyo, tata. Laban nga rod. Ilibrik mamba nga rod ti kumparek. Ting kami man mang restaurant. Hello, Maray. Kaano nga agpasyar ka dito'y balay ko? Umay ka agbakasyonen tapno adda kadwak. Hello maray, into na da kwarta ka. Umayak to. Ay, umay ka kay din, Maray. Sukataktaw na ita playtime. May kawaak dito itawan kadwak. Di mo makaumay ti anak kaw ta. Makumikom iti trabaho na. Sige nga Rod, basta sukatam ti playtek, maray. Wan, Maray. Basta umay ka, taag bakasyon ka dito'y kabarbaraw abalay kaw. Ay, bagta nakasangput ka. Sakbay nga nagtudaw, Maray. Ay, wan nga Rod Sapay adda mapag naman ipo DJ kalsada. Awampay balon ko apayong. Mabasa ako man. Hala, ginanakan, Maray. Mangantan intong madamdama. Ano nga aldaw mo ngay dito, Maray? Di ure makalawas no isaw. Basta anusan nakapakanan na. Ay na, awan problema iti dayta, Maray. Mabalain. Mari karya, agring ka. Maray. Ay, apay, Maray. Kita manay. Nalayos tamutan. Ay, alalahawon lang pa isaw. Dandani mo madano ng tidanong tuy kama. Ala, Diyos ko. Bumangon tan, Maray, tan may malayos tan. Ay, isaw. Agbakwit talangan. Ay, wun, Maray. Hello, Nanang. Kumusta kayo ditan? Ay na, anak ko nalayusa ditay. Nagbakwit akaon. Patingga-tinggad mo tanti danaw medya balay ka. Ay nawanay. Nadadaalan dagitay kabarbaro aref ko. Kantay dakla tibay. Kan dagitay paglutwak. Sabay dinginain. Kan hulugan amin dagitay anak ko. Ay. Anya, apay ngay analayos kayo? Sigun kadagiti asidag iti dayjay ang lugar. Isugaya mapimanaw dagiti kakaaruba kijay. Tasigudan amalaylayos ijay abanda. Idapaw da mo amaw akasta anak kaw. No amok lakas jay jak kumaginagatang dayjay na balay. Sayang tinaigatang ko ijay anak kaw. Sige, umayak dita, paman nga agsardeng tito daw. Tagawid kayo pala ditoy. Kabagays, gatanga mo di balay kaw ijay lowlan. Ay sana manang. Jak kasapulan daytan ta adan balay kaw. Ay, adang.
Pimbintas mo't tuntoy balaybaw. Ewan pinapintas na giti anak kaw. Sika ngay, damag kaw, nalayos ka kanaw. Ay, awan nga raw, nailaw anak anang gatang iti dayjay. Hay, ilaklakaw, maawa mo mang gatang. Sayang ting gatang ko iti dayjay. Wala kaila kumlata Addan tulata siguro maggatang. No ilakok iti nalaka. Dapay siguro namnama malakok dayjay. Ang hayan yan. Sayang tinaygatang ijay. Suray kabagay. Inaguman ka. Binukbukodak tinaglakwan iti balay day dinanang. Nalabay karma kanyak day tayo napasamak kabagis ka. Mala, napakawan kan kabagis. Aklunak nga di damaw, nagsakit tinakam kaw. Agamita, sanain. Tanaamiris kaw nga oray siyak. Nagbalinak mo't agam road. Tapi nagintirisak editi balay day dinanang. Isuali paten tanday ta. Napakawan kan. Ay, agihaman na kabagay. Pedraw, lakay. Napintas da ito ya pagbalinan ta agarahean niya. Dito nga isang wanan ti balay ta. Garahe? Wen, garahe. Apay, di mo amo ti garahe. Diyan ngay pangiparadaan itilugan. Wala. Amok ti garahe. Ang pangusaram nga ti garahe, kaawa mo ilugam mau. Ay, kaadan to May mayat no maaddaan tan iti garahe. Tapno sumaro no tilugan. Kita man ni tata rito. Gimatang iti kalso. O, kabigatan na. Nangabak itilugan. Nairanran nala siguro mo't Ay, basta aramid to agarahe da ito, ilakay. Ta sigurado, addan to sumangpet alugan ta. Anya? Anya nga tati pamayiak iti garahe aya. Kasano nga tati kalawa na. Ay, po, itayak pa yamang pampanunot no kasano ti pamayiak. Ang jak maplano ana imbag. Sapay jak man makaturugan. Unay mutin ayat ti kastoy. Ay. Oy Pedro, agring ka man. Pedro! Agring ka man. Payaya bakit? Agring ka. Nadakadwa ka sana makaturog. Anya kamutay. Nakatagtagari ka. Amo mamat maturog ti tao, ringin nak. Sao kamut asaaw? Sapay isabsabay mo, tagkuti-kutay. Ay, apo. Masurunak nga rod. Tanagi, mas titurog mon. Idinto ta siya. Katadaak pa ila dito ya, sana nakaturaw. Kahit, basol ko nga raw, no di ka makaturaw. Apay nga minakastoya ya. Uray mo, talaga ajak maalat ituturugak. Masurunak. Diyan mo kang ka, Aprusam man to'y ulok, tapno makaturugak. Kantaan nakman lakay. Apay, ubing kaya? Alamutin Uray mo, talaga saan ka makaturog. Nagkapi ka man siguro itay Kaun takapimot nga ro ti agas ti bambanog. Isong lagayam Siyak tupay. Nagkapiyak iti malam. Kaya marigatan ako na maturog iti rabi. Bawasan ti pa nagkapkapaim. Aho, patpat jumot dayta. Aglaladutak no jak agkape. Pamigsak dayta. Iswa di naklapdan nga agkape. Pedro, Ay na. Nagimasayan ti agkape. Nagimas ti panagayos na iti karabukog ko. Ay, kapkapi ka manayin. Kakapkapimla itay. Yung magkapkapi ka manayin. Ay, inoras sa mutin ngagkapi ka. Ay na, bye-bye anak ka de. Tada ito'y laang mati libangak. Ako nada.
Nalabas mo day ta pa nagkapay. Inuras ngagkapi ka, ha? Intong kwan, di ka man makaturugay. Ay na, di mo man pabasulon to'y kape. Tawan mo't pakainaigan na iti dayta. May sa day ta rasawin ka. Gusto mo ko mati mamidwa, wano mamidlo pa nagkapim iti may sangal daw. Saan nga inuras? Tanyat kay kayat mo nga inumat. Kape, wano arak. Nay, nagadayo mo tasong ba, man? Basta sungbatam ti saludsud ko, Pedro. Anyat kay kayat mo. Agkapiak iti diretso, wano agbarte kaklaangan. Sungbat! Awang kadagita. Tibi na, ada nila kay mo. Ay, awan Inga. Napan nagtrabaho. Apay ka de. Kayat na nga ta akong trataan, jay ipaaramid ko agarahe, may. Kaanaw nga dawayana. Ilupas dala ka nun jar. Aramiden da ako sinatibus na. Malpas da siguro itangal daw day jay. Aya. Kaya na nga ta, ti agaramid iti garahe. Ay, kayat na Inga. Kano di na kayat ti mabakbakan ti day jay nga asawak. Ti kayat na ka diretso ti trabaho na. Tapno diretso mo ti panagswildo na. Ay, pakibagam tuman nga rod kuanan niya. Paaramid kami iti garahe. Adan sa kalugan nyo na, Inga. Ay, wan! Adantaw, Divina. Umadanin. Gumatangaktaw. Lakay. Kita man no pagpatinggaan ti paaramid kaw agarahe. Apay, ayang agpaaramid ka iti garahay. Gawa mo ilugan mo ngay garahay. Kat adanto sumarunong to ti lugan. Wow, pangalam ko mga iti gatang mau. Kita niya't amom ngay, no adanto pa nga bakak. Ha? Ay na, ho! Agtagtagainip kan sa Inga. Kurang ngamin nakanayon ti turog mau. Iswakas ta ti bagbagam. Ay na, di mula amo alakay. Ha! Ang mga numaklaat kan tulatan, no adda maigarahe alugan ditoy. Ha? Kita man ni Tata Rito. Gimatang iti kalso ti lugan. Pagamuan, addan lugan na. Nairanran nala siguro Ay, basta. Basta agparparik na kanyak lakay. Maaddaan tanto iti lugan. Iso nga agparami dak iti garahe. Nay, ay na-extensionan mo ito'y sangot ti balayon, anak kao. Untatang, pina-extensyonan di manugang yaw. Na, adamo nakasurat agarahe dito'y sangwanan. No kasta, garahe yaw dahi tao'y. Dak-amo ko ni Inga, mabagbag titsan. Ha, apay aya. Kasanungay, mate. Nagparamid iti garahay, awam mailogan na. Kano gumatang klungay. Kanya igatang na ngay. Uray bike la ko mga igarahay. Sana makagatang. Anya? Sa nagpaaramid iti garahay. Amo mabagbag titsan di manugang yaw. Agragaw tamadan iti garahay. Nga uray awam mailogan na. Haw, masurunak. Nakaturog manen ni Pedro. Apaw, nakaadayon iti tagtagainot na. Angam siya, diyak pa'y lang makaturog. Pampanunod ngamin, no anya ti pamayak amaadaan iti lugan. Nabayagan nga rapang apo dayta. Nagpaaramid ak pa yun iti garahe. Angam, awan mo't sumangbay alugan. Apay ngay, ni Tata Rito. Kalso ti muna nga inala na. Pagamuan ta, adamo lugan nan. Ang siyak ngay nga ta. Anyaki din. Pedro. Agreeing ka man? Pedro! Apay aya? Diyak makaturog ba kayo? Alaunan iti parbangon ngam diyak mo't la makaturogan. Apay nga rotaringan na ngay? Ay ka, agaramid kan tuman, iti kalso ti lugan. Anya? Ay unay kamatay? Ti talakal, kalso ti iririing mo kanya. Wen ko namon sa paum to ti agreeing inton bigat, agaramid ka iti kalso, anya?
Wine! Maturog tangarutan. Disturbo kay ti pan naturog inga. Ala, pagka nakita dito'y asyap dito'y online. Apaw! Adumot gayam ti second hand alugan dito'y. Wine, adro tinalalaka dito'y. Ala, ay, apay nga italaan nakitak dito'y. Scroll ko man. Tamang kita ak itigat tangag. Ay, wan, uray tayo nalakalaang. Basta makuna nga dalugan ka. Hello, sir. Hello? Ay, sir, siyak tayo buyer tilugan mo. Apay, awan tawar nan, sir. Last price day jayan, ma'am. Nalaka day jayan. Siyak latikas day, ti presyo na. Aya? Sige man nga rod, sir. Umay kung to kitaan man? Kaano, madam? Itan, sir. Wow! Nagpintas gaya matalaga San laang nga iti picture? Talaga napintas, ma'am. Tanaiwanan na naimbag day, ha? Oh, itis drive mo, Ay, kwa. Diyak pa'y amo ti agmaneho, sir. Ang agsursurak to. Ha? Kastaya? Kasano nga ro, damayawid mo nga itilugan, ma'am? Ay, mga yabak to iti driver, sir. Diyak pa'y mo't alain ita, awan pa'y mo't tay kwarta. Ay, kunak no alain nyo itan, ma'am. Sa pa'y rush ti panangilakok. Ang mga numagatang ti sabali. Ay, isaan, sir? Di mo itid ay ti sabali. Siyak ti manggatang. Di yung nga ron ibaybayag, ma'am. Tanong maunaan kayo. Ay, sus, sayang. Ay, wan, sir. Di ka madanagan. Tagsubli ak adagaws. Okay, ma'am. Hanggang no maunaan kayo, pasensya. Iso, di yung ibaybayag, ha? Tagapuan, Pedro. Napang kuman impastor tayo nuang. Nangipastoram nga ang mga numapukaw. Sa payado itan dagiti mangagab itinuang. Anya amang ngagab asasawam may. Awam mo agtatakaw itinuang dito lugar tayo. No iti sabali ang lugar ka adaw. Ngam no dito lugar tayo. Awan? Ay kanyat among nga ang mga dumanundan dito lugar tayo. Amom laeng aya? Saan? Danag mo na ya. Sana basta makastrek dagita at tao dito lugar tayo. Tanaalir to dagiti barangay tanod tayo. Tata, paggatgatangan nyo kadagito'y karne ngay laklako yung. Hadas okay kapag gatgatangak. Balasang ka. Hapay ka, day. Amang ano kaya ti gumatang itinwang. Hay, adupay tilakok akarnit nuang. Tay kumababaw iti kasapolak. Tapasik ti itarakan tay suki kaon. Nuang jay lakok, tata. Alan gatangan yon. Uray ilaklakak basay. Nalukmag day jay, tata. Ay, sa dino ti lugar yo aya. Ta inakitaan. Ay, kwa. Saan kayo na nga may ijay lugar mi? Ta mabandog kayo laeng. Siyaklat tan ti mangyag ditoy. Angam, napartin nuyag ko ditoy. Malamak amo ka. Ay, iperkilo tanto nga rodaan. Angam, adam mo yaw nga agparparti ditoy, tata. Ada, di ka anak ak. Pumaparti na jay. Ibagayo man nga ron tatang danak. Ikuyog ko kumanga agaway. Madapay may trabaho na. Malimtaw no madismiss iti trabaho na. Ay, urayo ko na, tata. May mayat no rabi ayos laang, uray marabyan kami ngagparte. Ay, naimbag ta sa lagtad ta. Tano saan? Narigat nga partian no, nasipngat. Ala, saan na bale? Taad dato'y plus light ko, ading ko. Di ka madanagan. Nayunak to, ti kwartam nga itid ko. Ala, agawa ang marti agparte. Tapno makabiyahe tamutla ita. So katam nga rodyak rodyok niya. Ay, na, di ka madanagan. Siyak, ti makaamaw, ading ko.
Naggapom ngay. Apay nga itakala sumangpay. Anya nga italaan. Nagiddaak di ta salas, tadyak makaturog. Ang mga madisturbo ka. Iso jak nakikaiddaken ka. Anya? Sige. Tagdi ko sa kun. Ada pa panak. Ni, aldawan. Amangan numaladawa. Ay sus, imbagtay may kayo adagos, ma'am. Ada mga laala itila ko kalugan. Imbagak, ginatang yon. Aya? Ay na, imbagta di mo intod. Ay, sige. Itid konti bayad ko, sir. Sige, madam. Okay. Iyawid yung tilugan ita. Ay, kauna. Ang urayak pa, itay kasinsin ko amang drive. Dinto mo amo nila kay ko tagmaniho. Sige nga rod, ma'am. Uray panawan kayo nga rod na niya. Tani, agbiyahe akpay. Ay, panawam to'y balay mo, sir. Saan ko abalay dito, ma'am? Nagabangakla dito eh. Ay, kasta aya. Sige nga raw. Agtugawak ton di taong nagtikutse. Pangururayak kun ni insan ko. Aday ta. Naiparada ko dito'y garahe may to'y ginatang ko alugan. Nacho! Anya nga, di ada mo lang nakaparada alugan dito'y. Inga! Ay, Inga bakal! Ha? Papupukaw mo tayo nga! Anya? Ay sus! Nukunak tumot nga minkin ka. Asaan atila pangipaspasturam. Taadun ti agtatakaw ita. O anya ngay? Sigurado, tinakaw danday jay. Ay, inak i-report iti barangay. Tagpatulong nga agsapaul. Ay nasaanan? Tano tinakaw daday jay, sigurado a pinartidan. Intugot na aya, pati jay talina. Adamot ti talina. Kinsa mo anapugsat. Madlaw anay gagara, anay kat ti talina. Na. Kaya ta sa wenday ta, tinakaw da. Saan na nakabulos, lakay? Anya? Ay, kasano da ito yung ngay? Anya pagarado ko ngay. Hay, pag nakmam day ta, tinaktumot nga mindengdenggen. Ay, akin lugan ti nakaparada dito. Yak pa'y napansinan. Gapoy ti danag ka. Ay, lugan taray talakay. Ay. Iso adi ka unay masayangan itinwang. Tauray napukaw ta tinwang. Adamot sukat na lugan. Nangalamay dita. Ay, kwan, napangabakak lakay. Nangabakak ngamin iti raffle draw. Anya? Wun, iso nga, agsuro kan nga agbaneho lakay. Tapno mausartan to'y lugan ta. Ay, awan na talaga ba kahit sinurosor mintintiro a barangay. Ngam di mi nakita tayo nuwang ta. Pinarti dalakit binday jay. So abay-bay amon. Umay ka man kit di. Tay andar mo tilugan. Tane, jakmut ammo atulbukan. Mayat ka no ngamin no kanayon amay andar tilugan. Nang runa no saan amaus usar. Malala, alam nga rob ti susay. Madimay! Di magandar! Oho? Di samot ammo. Imposible Kita ana imbag. Ang mga nubaliktad mo pa sunsen. Saan? Jak amo ti kalikuto dita. Ning kaayaban din sa mau. Tayo sa timang paandar. Mabiit laeng nga rod. Ipanmi ka no, ijay repair shop tilugan, lakay, kung naninsan ko. Adan sa kano problema. Kuipan nyo Anya mo dahil ta. Hindi pa ilan naus-usar. Ni madapalyanan. Sumurot ka. Sana yung tadapapanak. Inak bumulod itinwang apag-aradaw. Tanay, panagtatalon manan. Ay naku ko. Ay, jak kumakayatag sa ungam na saysaya at numamuam da ito'y. Ha? Anya dahil ta dibina? Ay naku ko. Nakita mi kan nila kay ko tinarami di asawam. Diyay ko na mamapukpukawan no ang yaw. Isuda tinang parte. Anya? At dakadwa na lalaki. Ay. Narabyan kami ngamin kanila kay ko ija umamay. Kat nalabasan may day din ang ipasturam itinwang mo. Anya? Ay naadda ebidensya may. Iso ang naturadak nga agsaw ko ko.
In video nila kay ko. Iso na lang ta medyo nasipngot. Nga makita ti rupa da. Ang pangaasim di mo ibagbagak ni bakit mo asyak tinakaamuam kuko. Di awanan ba na babae? Sige. Di ka madanagan, di ha? Tamapat ganti kaya mau. Ha? Ay, isumot ti umaw-amang kain. Hilaw! Koko, may ka dito yung ospital. Nadisgrasya kami. Nawa na ni Preno tilugan ta. Anya! Ay na, naimbag ta sa nagrabay tinapagtang yung agkasinsain. Wana, tasan unay pasalog jay dalan. Kan indong parnada gustilugan iti pader. Hala, ang gawam tagpaimbag, tadabasol mo kanyag. Basol ko nga. Nangipanam iti karni nuang ta. Anya ka din dahi tangay pagbagam. Di naman pagpungtutan, tagburburak ti darakeng ka, ingka. Asino di kadwam, nagtakaw iti nuang. Lalakim ka day, ha? Saan? Wala mong dito. Kada video ang mga ipanagna, kada kayo tinangtakaw itinuang ta. Lalakim di kadwam. Ibagam tagpaisaw, nay. Saan ko lalaki day jay? Tinangdanak laang nga nagparte. Kan, di mon sa pulan tinaglakwak iti day jay. Iso tinggatang kaw iti lugan ta. Ay, unay kaningga. Di ka lang pampanunot. Kunam ana pangabakam dayay. Ngam sa magayam. Sorry, lakay. Kunak nga isublik di lugan. Tabulok mo't gayam. Nagadutim, bagada ama repair. Kat nagngina, ti may bayad. Iso nga inyawid milatan. Kat kasjay matan tinabasamak. Day tati magganap ti kinagraraman mau. Nagbaling ka pa yung ulbudan ka po iti dayta. Ni sorry. Pakawanan na kumalakay. Pagbabawyag tinaramid ko. Hindi na kadigurguraan na. Sorry talaga. Hala, agawam tagpaimbag. Tay sublikan kadananang kintatang mau. Ay, saan kumamot akas ta at ibagbagam, kuko? Ay, pangasim. Kasyan na kuma. Ay na. Ay. Hoy, kuko. Apay aya di ka makaid na. Balikid ka la, balikid. Diyan nga makaturog bakit? Pampanunuto ni Marilaw. Neko. Apay nga tagkudot ka nga, Ilma. Apay, crush mo ni Marilo. Pagpapantasyam day dya babae. Tilay bagbagam ma. Di utang na ti pampanunutak. Ay, kunak apaadwak day dya kwartak. Nga madisgrasyan sa mo, di naglakwak iti do akal ding kaw. Ay na, maturog ka kay din, rabiin. Makapuyat ka mat. Anyat orasan ni. Alas 11 ni ti rabi eh. Diyan nga rin makaturaw. Uriag kidemak. Makikita ti ropa ni Marilo. Ay, ingkay di salas no di ka makaturog. Di ka mangiramraman ng agpuyat. Nay, papanam ko ko. Binigata lumabas ka dito balay. Papapanamaya barok. Di taman balay da Marilo, tata Victor. Apay chicks mo ni Marilaw? Samot sa lawaso kay mutata. Mapangkusingiran, ginutang na bayad ti kalding kaw. Ay kunak no agjuwa kayo. Hanggang, di mo to mo pilpil yan ti papautangam. Siyak ngamin ati pautangam. Kita no di one click mabayadak. Diya mo na tiwag ngagbayad day ta kalugaran tayo. Ay, banugan nak asumaninger. Surong kaon. No kayat mo, tulungan kang agsingir barok. Ay, alamang nga tata. Tauri kang kaititangdan mo amang singir kang kuana. Ay, uray saan ang day tatangdan. Basta pautangan naktumay ta niya. Sige, mabalin lata Basta masingir ta na niya Marilo. Mala, ika pa singiran. Tano di pa ila makabayad. Isunto ti panang tulong kukon ka, kukaw.
Sige, mangarot tata. Hanggang mga ramid ka iti kasuratan Kasuratan na magibagbaga. Ganda karbanga ka mang singer kin ko na. Tapno awan problema. Sige tata, agarami da man. Ay, pasensya kan kuko Awan pa ya talaga ti kwartak. At datay namnamaek a kwartak idikalman. Ngam napuspon mo't manon ti panang teda. Kanayon lakas ta, Marilaw. Kari. Ngamawa matungtong palmaw. Banugan na kasumanabli dito balay maw. Yak pa'y makaturturo namang pampanunot iti utang maw. Puyatin na, Marilaw. Si kalatan tilinahon ti panunok kaw. Kasla makikitak pa yan na kanayon tarupam. Gapo iti kapapanunok ko hangga. Ala, pasensya kan kuko. Awan pa ya talaga ti kwarta. At datay namnamahal ka kwarta kidikalman. Napuspon mo't manon ti panang teda. Aganos ka pa'y laeng ako ko. Pasensya ka na talaga. Promise, into next week, makabayad akin kan. Manon na next week tinaglamas. Next week ka lang next week. Awa mo maitabmaw. Ipabarangay kansan. Ay, saan na Ay, relax ka lang ka di koko Ay. Di naman apur-apurusan. Tasan ako manadaytang strategy. Di naman iga-igaman, Marilaw. Di nakalaan iti apros-apros. Tasan ato malabday ta kanyak. Agbaya ka kiidikan. Ay, nauma ko. Nagsinger-singer. Iso nga italagkan ko ni Tata Victor ti amain. Ni, italak mo nga. Anyat kahit mo asawan ko. Iso natin makaamo amang singer kindi Marilaw. Anya? Apay nga iso. Anyat pakibiyangan na iti daytaket. Saan na matakwarta ti pautang mo? Ay naimbag ka na kada tamo da katulungan. Si Kangay, di nakpay tulungan nga singer. Anya, katultulungan ka mo. Nga mawampay ka na talaga ti kwarta na. Di mo to mga minungtan. Pagsasawam tap nagbutay. Di ore apaam. Ay na, mapilit mo ayan no talagang awan. Aganos ka tanagdarasudos kamot ngamin anang ipautang iti kwartam. Winain, sa nabalay, tadanton katulungan amang singer kanitiwad. Hawan pa'y makukwarta ba? Naimbag pa'y ka jay kwarta ta adda tao na. Agam da tao nga awang kwarta na. Ay, biyag ti tao ay Tulungan na nga singer, Helena. Tapno, ada kwartata. Agsingir itay. Daya mo pautang mo, si ka Victor. Pangalaham kumamot nga iti pautang mo. Kwarta ni Kuko. Basta tulungan na. Tapno, ada kwartata. Tano masingir tanay jay. Datati mang sublat amang utang. Anya? Sigurado ka? Wen, bakit? Basta lalaingin tatag singer. Tapno, ada kwartata. Marilaw, palasang kaw. Naimbag nga oras mau. Ni, Tata Victor, anyat masapon yun? Sakbay na. Kaya't ko pa'y nga ipabasakan ka na ito'y nakasurat dito'y papel. Basaan palasang kaw. Kan kita manaimbag no asinaw ti nagpirma dita. Ha? Manyangay, agbayad kan. Tanay, mas asyan kami ni Kuko. Nakakaasing agsubli-subli dito'y balayaw. Hindi ka mo lamasyan kan kuhanan palasang ka. Agbayad kan Kwa. Awan pa'y kwartak tata. Pakibagayo ka ni Kuko taintun bigat pa ila makabayad Ay, sana mabalin. Agbayad ka kiditan. Kari ka kanwa kari. Bigat ka bigat. Ngamawan mo't. Ay, di mo tungtong palang ti karain. Ay, nabi mababayan ka mo't nga ulbod. Ala, pasensya kayo na talaga, tata. Awan pa'y mo't maitid ko. Anyat maramidak ngay. Kano nga raon? Intun bigat, tata. Kahit nakasingir ka, lakay.
Saan? Hinton bigat ka no, ngagbayad. Sigurado nga ta. Duatan to ama pa nagsingir hinton bigat. Bakit? Agtinulong ta. Wan. Sige, lakay. Santan ngagtuktok itiri daw dak. Dito'y tan kalsada ngagsingir. Buwan lakay. Hoy, Marilaw. Itatial daw ngayon kare mapanagbayad. Iso ngagbayad kan. Wan, rumar ka di tabalayaw. Ta, umay kagbayadan. Saan kami pumanaw dito'y? Aging ka di ka makabayad. Agririyaw kami lata dito'y. Aging ka makabayad ka. Bayad na ba? 10,000 pesos nga utang mo kun ni Kukaw. Binilin na kami, yamang singirkin ka. Hoy! Mangutang! Ang bayad ka! Masi kamat ijay tao. Naglakwan na iti kalding na ijay inutang mo. Isa bayadam. Marilo! Tata, Nana, di na kumamot ibabain na. Unay kayo matan. Nadama gayang bayin mo. Nga mapay, adi kagbayad iti utang mo. Ala, huston, di kayo nagsaupay. Bayada kong ti utang ko. Ngam saan ada kayo ti pangtedak. Ni Kuko ti pangtedak iti daytoy, Wala, awan problema. Kuyugan na ka mapanigi balay da. Mapantayon. Agyaman ako unay kada kaya o Tata Victor. Nanahili na. Kasjay lagayam ti teknik no agsinger. Ay, una. Ay, ibabain mo. Tapno mabainan. Kita kat amo na mo gayam ti mabainan. So, nagbayad na dagusan. Ay, Kukaw, tayo tulagan ta. Ang mga malipatam. Huwag ka di Tata. Papuduto'y labi dito'y dakulak ko. To'y bayad ti kalding ka. Marungay, ti porsyento na. Limlimagaso nga rutin na yun na. Masurunak. Ala, bye-bye amon. Limos mon kan kuha na ti porsyento na kuma. Una, malak, agkapi kayo pa'y na. Tata, Ay, pangururayan nyo dito kwarta nga utangin nyo. Ta, papuduto mambit, ito'y dakulap ka. Matay ta. Sagli 5,000 ta bakit? Bilangan ba na yung baga? wait. Nabilang ko. Ay, magatang kontay kayat ko agatangin. Resya ka! Nganday, aginot ka. Sana ga po ta da kwartam. Kat ag 1 millionaire ka, ha? Uwan ka day. Idanag mo na ya. Amok nga i-budget na ito'y. Gumatangak pa iti bagas ta. Iso mangtid ka. Paggudwaan ta, ti maigatang iti bagas. Kakaisuna na bayadan ng utang na kan ka. Impautang mo adagusan. Wine, takas tatulagan mi kani Tata Victor. Bakit? Kondisyon na nga ruday ta. Ano masingir da ka? Ipautang ko kadakwada at ibayad ni Marilaw. Ay, iso matla nagagatda na pan nagsingira. Tadamagayam kondisyon da. Kasa na balay, ta sa anak mo siguro ang marigata ng ngagsinger. Ta bakit kan lakay di pinautangak? Nalalakada siguro ang singiran ta lakay kan bakudam. Tata Victor! Nanahili na! Umayak man! Ay, nanay lakay. Ni ko kumuda jay. Ha? Kanya nga ta di gagara na. Abay nga imay. Malipata mo na ya. Judith, itati utang taken ko na. Umayak man! Ay, anyat pitsa na itayon aya. Ay, wan. Ada, kasanungay. Awampay mo pagbayad talaga eh. Ay, agpambarta ah. Ay, anay ko. Nasakit di barohong ko. Aday ko, ay apaw. Nagsakit mo ito di dyan ka. Ay, nabayagan na marikriknak mo't na ito, baro. Ay, Apay ngay! Agsakit kay mutin na nahili na! Tata Victor! muwang nga raw. Lakay kan baka kami nga minain.
Awan pa'y mo nga rin pagpa-check up, may. So, gimatang kami lagan ay tiyagas, may. Ay, Nakakaasi kami, may, Barok. numay kag singer. Ay, pangasim. Tadi da kami pala singiran. Tawan pa'y may bayad, may. Taingatang may tiyagas, tinabat-bate ako tamay. Ewan, kukaw. Hindi kampay ka nang nangaron, Tayo inutin may tinababatay nga pagasmidit, Mala agpaimbag kayaw. Agsubliak to no na imbag kayaw. Taumayak ag singir tumanayin. Sige lang, Barok. Basta no, masakit kami. Sana kami kumaasing singiran, wan. Tama nga no, ilay-layon menti matay. No, pilitin da kami ngagbayad. Ili nga, yawatan nakman iti danom. Mawawak. Wanan, nakapanawon di kukaw. Ha! Aya! Ay, kunak no dapay la dita paraangan. Wanan, hiso tumakder ka ditan. Papanam Kuko, Nakagsingir Bari nga dan pagbayad data Victor. Nala, sapay ko mga rod ta makasingir kan. Tagumatang taman iti burya sa taraknan ta. Basit nga min tinagtarakan iti baboy dito lugar tayo itakot. Isong agtarakan taman kide, bareng mapaaduta. Kalding mo lang ti pangigatangak iti dayjay. May mayat ti baboy at taraknan, tamalakwa dagos. May ti kaldeng tadi kan gumatang iti ipakamaw. Ipastor mo lang ke solban. Kano may bustiro uta kanandangay, di mabisinandan, kumutong dan. Saan? Nagadaduaruap. May busket ti rutan iti bantay. Nagadaw. Kat sa inlakom ti sigo da kalding mo. Imaduda kumaitan Ungaraw. Unak ano mapaadok adagos ti naglakwak. Sa magayam. Nala, ingka nga ro nagsingiran. Nuapay mga amin ngayon pautang mo manun. Di ka nagsaw. Tama nga numamalas pa iti pa nagsingir ka. Naimbag nga orasyon na. Umaya man nagsingir. Ay, naapo. Nasaya timay ka, Barok. Umayak kumaidya balayaw. Umayak kag pakaasay. Adi kang pailaba kabayad. Tanay, na disgrasya Barok. Ha? Anday ko. Wen, natinaga kidi mulya kita bayabas. Kunay, niyag unay makapag nasakit pa ito sikot ko. Anday ko. Kasi napakasarsaritan bakat. Ay, hindi ko kaula ka. Ay, humayag sing-singer. Ay na, maulawa ka talaga. Ay, nagsigwet ti panagkita. Nasakit pa iti jangkaw. Anay kao. Apay atong galumayak masakit kayo. Abi igagagara yung samit. Ay, saan mo't Barok? May ran-ran lala siguro. Anday ko. Ay, saan may mga ugalay ti agartista tamadi mo ti kasta. Kay? Ay, apo. Kano nga rin nagbayag kay ngay? Sabi ka sa pulak ti kwartan. Ay, kwa, Barok. Agsublikan taw no mayalawas, wan. Parang nga danton kwarta may. Pagbayad mikin ka. Ay, apo. Sige. Anday ko, ay. Maudin day ta kariwa. Ay, Pangasiyo mo tanan na. No di da pa'y makabayad. Masapol nga ikaro dan tinutang da kanya bakit? Ne, anyat kahit mo asawan. Nagkatulong da dito'y balay Tapno maikaro da ti inutang da jismil. Anya, duada, apay isa na mabalin ani Nana Helena lang tagyan ditoy. Duada tapno maikaro da gusto utang da. Pagtrabaho ni Tata Victor di talon. Ta para balay mo ti asawa na. May mayatin ti kasta. Ngam tayawan apolos ti maganap ta iti bayad ti kalding kaw. Ay, awan ka din ti sabali awagas. Ay, di kag dardarasudos. Kastalagan ti mo kawagas. Kaya hindi ka madanagan. Tamok ter aramide. Bakit?
mayat ka, iti singasing ni Kukaw, bakit? Kawan na, may mayatan ti kasta. Kung ti maipabarangay ta. Ay, sa bagay kidi minus gastos pa kidi no kasta. Ta siyempre, libre ti kanin taon. Ta trabaho ta kadakwada. Ay. Unan niya. Ang makatawon ba, jay ko na panagkatulong ta kadakwada. At tidog sa mo unay ta makatawon na. Mayat kidi Dure 2 taon. Ta makatipid tapay. Mangantayon nana, tata. Wanta mabisina ka na napanagdalo si Bangkag. Muray siya, nabanuga ka naglaba. Balala, magantayon, balasang ka. Sige, umuna kayo na mga nana, tata. Sumaruno kami kanila kay. Ay, ang itin na po'y kamasida, bakit? Kung ano mangantan? Ay, awanan lakay. Inibus da nana Helena kan tata Victor. Anya? Nagadumagayam ti kananda. Pati dagitay tinapay nga abasto tayo. Inibus da amin. Anya? Anday ko, nasugat to sa kak, bakit? Ah. Mayat pa nagparparaspas ko di talon. Ay, ala! Nagdakal, tasuga mo. Ay, mabilaag. Taibagak nga, panda ka, yung hospital. Ouch. Ibagak ka ni Kuko. Nagsapol, iti pangiluganan, mikin ka, mapanid yung hospital. Kahit kumusta nga ni tata Victor? Napaagasan yon? Wine. Iji private nga ospital tinapanami. Isumot ti kaya na. Anya? Medyo dakil tinagastos ka. Pina-injeksyon ko ni Tata Victor. Pwera pa'y dagiti agas. Tapati mo iji uya na ka na-check upan. Anya? Ay, agaganos ka. Katulong mo nga rod ida, di gastos sa mida. Problema mo ti kastoy. Puro gastos man. Sapay nagrarawa da niyaw. Kaaganos ta. Inalam mo nga min ida dito'y balay. Kan imbagam pa yan ang makatawon ti panagnaad da dito'y. Tapno may karo dala ang ti utang da. Gusto ko mga min tayo 2 bulan wano makabulan a panagnaad da dito'y. Nga makatawon mo dyan bagam. Mabalim mo nga ibabawi no kaya ko. No, anya titulagan Kuko. Isu nga raw ti matungpal. Unamay ta makatawan ti panagnaad mi dito yo. Di anusan da kami, barok. Tulungan da kami So, sagot mo amin, nagastusan may. Ta-stayin kami ka nga road. Ha? Huwag ba't nga man Kukaw? Hindi mi pala na karkaro ti utang may. Papanawon da kamen. Nakarkaro mo agastos ti panagnaan yun ti balay.